Pahibaw alang sa mga mangagi sa dakbayan sa Talisay. Sugod ugmang adlaw ipatuman na pagbalik ang truck ban sa syudad. Si Chona Carion sa report. Gipahibaw ni Joy Tumulak ang Pangulo sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda nga ilan nang ibalik ang truck ban. Temporaryo man kining gihunong atol gyud sa pagsugod sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Magsugod na ugmang adlaw ang truck ban dinhi sa dakbayan sa Talisay. Magsugod kini alas 6 sa buntag hangtod sa alas 8 sa buntag, samtang sa hapon magsugod alas 4 hangtod na sa alas 8 sa gabi. Sa ordinansa sa dakbayan, 12 ka mga streets sa dakbayan ang gipatuman ang truck ban. Nasinati naman gud karon ang hinay nga dagan sa trapiko sa dakbayan, gumikan sa presensya usab sa mga dagkong truck. Lakip na ang sunod-sunod nga aksidente nga nalambigit og mga dagkong sakyanan. Ang mga sakyanan nga nagtimbang og 4,500 pataas mao nay gibawalan ining maong nga mga oras nga mosud dinhi sa syudad sa Talisay. So dunay mga exempted like pananglitan kining mga pagkaon nga mga madugta, unya kining mga emergency vehicle ug ang kining mga trucks nga gikan sa gobyerno nga dunay mga projects. Hinuon mato ni Tumulak nga nagsugod na sila sa information drive kabahin sa truck sa miaging adlaw, samtang namutang na usab sila og signages sa kadalanan. Karon nga niya nata sa new normal na kita nato og nakita sa tanan og nakadawat usab og daghang mga reklamo ang atong opisina sa mayor nga nagsugod na og ka-traffic ang syudad sa Talisay. Hinungdan nga tungod niini ipatuman na nato pagbalik. Ang makalapas pamultahon gikan sa 1,500 hangtod na sa 5,000 pesos. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.